Solidarity Pact signing sa kadagkuan sa COMELEC 7, PRO7 ug uban pang ahensya sa gobyerno alang sa malinaw ug limpyo nga 2025 national and local elections himo ganihang udto. Ang report ni Femari Dumabo. Kining board, diin nakabutang ang Solidarity Pledge nga gipang pirmahan pinanguluhan len Attorney Francisco Pobe, ang COMELEC 7 Director, ug PRO7 Director Police Brigadier General Rodrigo Maranan. Anao sa mga director sa DILG-7, DepEd, EFP, Philippine Coast Guard, BFP, DPWH, DENR ug uban pang ahensya sa gobyerno ug mga pangulo sa mga force multiplier. Pagpalig-on kini sa ilang pakigtambayayong alang sa pagkabot sa malampuson ug malinawon nga piniliay. Sugod na karon nga campaign period alang sa mga magpapili sa pagkasenador ug mga party list groups. Parehong misada mga director sa nagkadiyang ahensya sa gobyerno nga mohimo silang tagsa-tag sa katahas aron makabot ang tinguang hapsay nga piniliay. Si Police Brigadier General Maranan ang mitugan nga mas gipahugtan pa ang pagpatuman sa seguridad sa nagkadiyang lugar sa rehiyon ug mibahad sa mga pulis sa Central Visayas nga di gyud mamahimong may dapigang mga kandidato ug kun masakpan ug adunay igong ebidensya hayan nga mataktak sa katungdanan. Keeps on reminding our people to be non-partisan or unbiased. No? Whenever na merong policeman, even a single policeman, na maging bias and there are sufficient evidence to prosecute him, we will be merciless. We will prosecute him to the fullest extent of the law and we will ensure that he will be dismissed from the service. Pahinumdum usab sa DILG-7 Director sa mga barangay opisyal nga di magpagamit sa mga magpapili. Non-partisan dapat ang ating mga barangay officials. Non-partisan. And then sisiguraduhin natin in coordination with COMELEC and other government agencies na nandito ngayon na maging non-partisan sila. Samtang dili lang karon ang pagpaygayon sa Oplan Baklas kay mato di Attorney Pobe nga pipila pa ka schedule ang ilang gihan-ay alang sa Operation Baklas sa mga mosunod nga mga adlaw. Sa mga campaign materials nga wala sa designated nga dapit. We will be doing another schedules on the basis of frequencies scheduling of the different municipalities and cities para maghimo sila sa magalingon ng Operation Baklas. Today, because it's the start of the campaign period, we see to it na by the time nga mag-umpisa na ang kampanya, we clean the areas free from any litters from election propaganda materials. Oba ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabo. Balitang Bisdak.